Ginoo og Diyos ko, pagkagamhanan gayud nimo. Ang tao ug ang tanan niyang palibot, walay kinabuhi silang kaugalingon. Ang tanan gikan sa Dios, iyang gasa ang pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang langit ug yuta. Kining kamatuoran mapadayag sa lain-laing mga paagi, latas sa mga katuigan ang katawhan mipadayag silang pagtuo sa Dios nga magbubuhat o migamit sila og lain-laing mga hulagway aron pagpadayag sa kabuhatan, creation. Ang importante dili mao ang pagkasayod kung giun sa pagbuhat sa kalibutan, kundi ang kamatuoran nga ang Dios gayud mo'y nagbuhat. Ang pag-ampo sa Salmo 104 nagadayag sa dagko o makahibulungang binuhatan sa Dios ang magbubuhat sa tanang butang. Dayga ang Ginoo kalagko, Ginoo nga akong Dios, pagkagamhanan mo. Nagbisti ka sa kahalangdon og himaya, og nagsapot sa kahayag. Gibukhad mo ang mga langit ingon sa tulda, og gibuhat mo ang imong puloy-anan diha sa katubigan sa ibabaw. Ang mga panganod mao ang imong karwahi, og nagsalikway ka sa mapako sa hangin. Ang hangin mao'y imong minsahero, og ang mga kilat mao'y imong sulugoon. Gipahiluna mo pag-ayo ang kalibutan diha sa iyang sukaranan, og dili gad kini matarog. Gitikyop mo ni ini daw panapton ang kadagatan, o gitabunan sa tubig ang kabukiran. Apan sa dihang gibadlog mo ang katubigan, nanibog sila pagkabati nila sa tingog nga nagsugo, nanagan sila. Milata sila sa kabukiran lugso ngadto sa kawalugan, sa dapit nga giandam mo kanila. Nagbutang kag utlanan nga dili nila malapas, aron dili nila kalunupan pag-usab ang kalibutan. Ipadagayday mo ang mga tubo diha sa kawalugan, og nag-agas ang mga tubig sa mga kabungturan. Nagtagbaw kini sa kauhaw sa mga ihalas nga mananap, ang mga ihalas nga asno manginom niini. Sa kakahuyan duol niini nagsalag ang kalanggaman og nanag-awit, gikan si mong puloy-anan sa langit. Gipalauman mo ang kabukiran ug ang yuta naupong sa imong mga panalangin. Gipatubo mo ang mga balili aron sibsibon sa makahayupan, og ang mga tanom aron gamiton sa tao, og sa ingon makapatubo siya sa iyang mga tanom, og makahimog bino aron malipay siya, og lana sa olibo aron magmaya siya, og pan nga makapalig-on kaniya. Makadawat o madagayaong ulan ang mga sidro sa Libanon, nga ang Ginoo mismo maoy nagtanom. Nagsalag didto ang kalanggaman, ang mga tabo nagsalag diha sa mga kahoy, ang mga ihalas nga kanding nagpuyo sa habog nga kabukiran, og ang mga kuniho nanago sa mga lingib sa kapangpangan. Gibuhat mo ang bulan aron maimong ilhanan sa mga bulan. Nasayod ang adlaw kanos asya mosalop. Gibuhat mo ang gabii, og manggula ang mga ihalas nga mananap ini kangit-ngit na. Mungulob ang mga batan-ong leon samtang mangayam sila, mangita sa pagkaon nga gihatag sa Dios kanila. Inigsidlak sa adlaw, mamauli sila og mamahulay sa ilang mga lungib. Manggula ang mga tao aron pagtrabaho hangtod sa gabii. Ginoo, pagkadaghan sa mabuta nga imong gibuhat, pagkaayo gayud pagkabuhat nilang tanan, napuno ang yuta sa imong mga binuhat. Anaa ang kadagatan, dako kini og lapad kaayo, di nagpuyo ang dili maisip nga mga binuhat, gagmay og dagko. Mulawig niini ang mga barko og ang libyatan, ang dakong mananap nga imong gibuhat, nagdula-dula diha niini. Silang tanan nagsalig kanimo sa ilang pagkaon, gihatagan mo sila niini og gikaon nila kini. Gihatagan mo silang pagkaon o nangatagbaw sila. Malisang sila kumubiya ka kanila. Kumpugan mo ang ilang paginhawa. Mga matay sila o mubalik sa abog nga mo'y ilang gigikanan. Apan kung paginhawaon mo sila, dili sila mga matay. Gihatagan mo bag-ong kinabuhi ang kalibutan. Motunhay unta hangtod sa kahangturan ang himaya sa Ginoo. Malipay unta siya sa iyang nabuhat. Inigtanaw niya sa kalibutan, mukurog kini. Inighikap niya sa kabukiran, mubugwa kini og aso. Awitan ko ang Ginoo sa tibok kong kinabuhi.
Awitan ko mga pagdaig ang akong Diyos samtang buhi pa ako. Malipay unta siya sa akong mga awit, kay gilipay man ako niya. Malaglag unta ang mga makasasalag gikan sa yuta. Mahanaw unta ang mga dautan, dayga ang Ginoo kalag ko, dayga siya. Salmo 104. Ang magsusulat sa musunod nga teksto, ang Yahwist, nagpuyo didto sa Jerusalem sa panahon ni Hari Solomon sa tuig 950 BC. Sa naghisgot, may tungod sa pagbuhat sa tao, pinaagi sa mahulagway. Human buhata ang tao, naghimo ang Diyos og usa ka tanaman alang kaniya. Ang katungdanan sa tao mao ang pagtanom og pagtan-aw sa tanaman. Pinaagi dinhi ang Yahwist mipadayag sa iyang pagtuo sa Dios, ang magbubuhat sa tao og magbalantay sa iyang kinabuhi. Latas sa makatuigan ang katawhan sa Israel, nakasinati nga sa tinuray ang Dios na higugma sa tao. Nang hinaot siya nga ang mubasa niini motahod unta sa Dios nga mahigugmaon og maunungon sa pagbantay kaniya. Ingon ini ang pagbuhat sa kalibutan og sa tanan nga anaa sa langit, sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan og sa tanang butang sa kalangitan. Wala pa'y tanom nga mitulok sa yuta, kay wala pa maniya kini paulani, og wala pa may tao nga makaumani ini. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta, og nagbuhat siyag tao gikan ini. Gihoy pa niya ang buho sa ilong sa tao sa makapabuhing gininhawa, og ang tao nakabaton og kinabuhi. Genesis Kapitulo 2, versikulo 4 hangtod 7. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden, sa silangan og gibutang niya didto ang tao nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot og mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Gikan sa Eden, midagayday ang usa ka suba nga maoy mitubig sa tanaman, og sa nasaylo na niini ang suba nabahin kini sa upat. Unya gibuhat sa Ginoong Dios sa tanaman sa Eden ang tao aron maoy magatiman og magbantay niini. Giingnan niya ang tao, makahimo ka pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Kumukaon kanini, mamatay kagayud. Genesis Kapitulo 2, versikulo 8 hangtod 10, versikulo 15 hangtod 17. Unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao, himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam, o gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang nganlan sila. Bisag unsa ang ingalan sa tao sa matag usa kanila, mo na ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan og ang mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap, apan walay hipalgan nga kauban o katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao, og samtang nahinanok siya, gikuhaan sa Ginoong Dios og gusok, og gihulipan niya kining unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babay, og gidala niya ang babay ngadto sa lalaki, og miingon ang lalaki, ani ragyud ang sama kanako, bukog gikan sa kong bukog, og unod gikan sa kong unod, babay ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mobiya sang amahan o ginahan og motipon sang asawa og mausa sila. Silang duha pulo subo, apan wala sila maulaw. Genesis Kapitulo 2, versikulo 18 hangtod 25. Sa panahon sa hilin, sa tuig 550 BC, dihay pipila ka mga pari nga mipadayag silang pagtuo sa Dios nga magbubuhat. Mokadto ang panahon sa dagko mga kalisdanan, gipalagpot gikan sa Hudiya ang mga lalaki ug babaye ngadto sa Babilonya. Giguba ang ilang syudad og templo, ug ang mga matong Hudiyo didto sa Babilonya wala na templo, din karon sila makasimba. Busa makasabot kita nga importante gid alang sa mga pari sa paghisgot giunsa sa Dios paghimo og kahusay gikan sa kagubot. Ang kalibutan ug ang kahusay nabuhat pinagi sa pulong sa Dios.
Ang mga pari mito sa Dios nga mo'y Ginoo sa kasaysayan o sa kahusay sa kalibutan. Sila nagapaabot sa bag-ong kalibutan nga pagatukuron sa Dios. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan o sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura o walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit o ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Henesis Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod 2. Unya miingon ang Dios, motungha ang kahayag o mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag ngiyang nakita o gilain niya kinigikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag o ang kangitngit ginganlan niya gabii. Milabay ang kagabhion o miabot ang kabuntagon o maukadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, motungha ang usa ka ali nga magulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha og nahimo kini. Pinagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos og nahimo kini. Giganlan niyag langit ang ali. Milabay na usab ang kagabhion og miabot ang kabuntagon og maukadto ang ikaduhang adlaw. Unya mingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yutang mamala og nahimo kini. Gingalan sa Dios og yuta ang mamala og ang tubig nga natigom gingalan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat og nalipay siya. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang naglainlaing mga tanom, kadtong may binhi o kadtong mga kahoy nga mamunga, og nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat og nalipay siya. Milabay na usab ang kagabhion og miabot ang kabuntagon og kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, motungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii og magpaila sa pagsugod sa mga adlaw og sa mga tuig og sa hinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paglamdag sa kalibutan og nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga mo'y maglamdag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit aron mudag-ag sa kalibutan og maglamdag sa adlaw ug sa gabi og maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat og nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabhion og miabot ang kabuntagon og kadto mao ang ikaapat nga adlaw. Mingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa magkalinlaing mga buhing mananap og mapuno usab ang mga langgam ang kahanginan og nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan og ang tanang matang sa mananap sa katubigan og ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat og nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo og lukpan ninyo ang kadagatan, ang mga langgam mo daghan usab og milabay ang kagabhion og miabot ang kabuntagon og kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalinlaing mga mananap, mga kahayupan og tanang matang sa mga ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhato nato ang tao sama sa tong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan o sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babay, sama sang dagway. Gipanalanginan niya sila. Mingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat og sila'y magbuot nini. Kamoy magbuot sa mga isda og sa mga langgam og sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi og ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag usab sa tanang ihalas nga mananap og sa kalanggaman ang tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Og nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat og nalipay gad sila. Bilabay na usab ang kagabhion.
og miabot ang kabuntagon og kadto mao ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta og ang tanang mga butang nga anaa niini. Henesis Kapitulo 1, versikulo 3 hangtod 31 og Henesis Kapitulo 2, versikulo 1. Ang mga pari nagahatag og linaing importansya sa pagbuhat sa tao. Ang tao gihimo sa mala sa kaugalingong lagway sa Dios og siya nay sama kaniya. Wala magtinguha ang mga pari sa pagpasabot giunsa pagbuhat sa tao dinhi sa yuta. Kung dili sa paghinumdum kaniya, mahitungod sa katungdanan nga gihatag kaniya sa Dios. Ang paghanay sa kalibutan o sa pagbantay nga magpabilin ang kahusay diha kaniya. Unya miingon usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan o sa tanang ihalas nga mananap. Henesis Kapitulo 1, versikulo 26. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat og mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw og gibilaan niya kini kaysa mong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat og mipahulay siya. Henesis Kapitulo 2, versikulo 2 hangtod 3. Sa panahon sa hingilin sa tuig 550 BC, usa ka propeta, Yutiro Isayas o ikaduhang ni Isayas, mipadayag sa iyang mensahe nga gipiyal kaniya sa Dios. Ang Dios dunay gahom diha sa kasaysayan, walay butang nga mahimo sa laing mga Dios bato kaniya. Siya mao ang bugtong Dios nga matuod. Giasoy pag-usab sa propeta ang tanang mga kahibilungang buhat sa Dios nga nasayran pag-ayo sa mga taga-Israel. Dunay usa ka kamatuoran, dili gayud mobiya ang Dios sa iyang mga binuhat og luwason niya kini sila usab sa maabot ng mga panahon. Kinsa may makasukod sa dagat diha siyang palad og sa langit pinaagi sa pagdangaw niini. Kinsa may makasulod sa tanang yuta diha lamang sa usa ka tasa og makasulod sa gibug-aton sa kabukiran ingon man sa kabungturan pinaagi sa usa ka timbangan. Kinsay makagiya sa Ginoo o magtudlo kaniya ingon nga iyang magtatambag. Nagpatudlo ba siya aron siya makasabot o makakat-on unsaon paghimo ang mga butang? Busa kang kinsa man ninyo ipakasama ang Dios o sa unsa man ninyo siya itandi. Busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios. Hangad kamo sa langit kinsay nagbuhat sa kabituunan. Gihut-ong-hut-ong niya sila pagbutang o gihatagag tagsa-tagsa kangalan. Tungod sa iyang pagkagamhanan, walay usa kanila nga nawala. Nganong miingong kaman Israel nga ang imong pagkabutang wala hisayri sa Ginoo, o nga ang imong katungod wala lamang hatagig bili sa Dios. Wala ka ba di ay mahibalo ni makadungog nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan mo'y nagbuhat sa tibuok kalibutan? Dili sa maluya ni kapuyan, og dili matukib ang iyang kahibalo. Hatagan niya gahom ang huyang, og ang walay umoy, hatagan niya kusog. Isayas Kapitulo 40, versikulo 12 hangtod 14, Kapitulo 18, versikulo 25 hangtod 29. Bisan sa tanang madaotang kasinatian, og taliwala sa mapag-antos og hulga, ang salmista nag-aawit sa pagdaig sa magbubuhat. Dayga ang Dios diha sa iyang templo, dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit, dayga siya tungod sa kagamhanang mga butang nga iyang nahimo, dayga ang iyang pagkagamhanan sa ngatanan, dayga siya pinaagi sa mga trumpita, dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga lira, dayga siya uban sa mga bumbo o panagsayaw, dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga plauta, dayga siya uban sa masaba nga mga piyang-piyang, dayga ang Ginoo, kamong tanang mga binuhat, dayga ang Ginoo. Salmo Kapitulo 150.